So happy Resurrection Sunday mga kaigsunan. Maayong adlaw sa pagkabanhaw, palihog kog ingon sa imong abay, maayong adlaw sa pagkabanhaw. Ganahan kay ko ana nga pulong no. Okay ramang gihapon to greet each other a happy Easter, pero I believe nga it's more accurate when we say maayong adlaw sa pagkabanhaw or happy Resurrection Sunday. Today we are celebrating that indeed our Lord Jesus Christ is alive. Ug tungod kay buhi ang atoang Dios, He is with us today. Kauban nato siya diha sa pagsimba, and I hope that as you are worshiping the Lord karong kabuntagon, grabe ang inyong expectations. Usahay manggudno nga sige na tagsimba kada Domingo, murag it has become a habit, or mura og balik-balik na lang nato ginabuhat matag Domingo. And sometimes we forget that the presence of the Most High, Holy God, the Creator of the heavens and the earth, and the miraculous God is here with us. And even if we are bringing gapas-anta o klase-klase nga mga bugat nga pagsulay sa kinabuhi o kabugaton, we are very near towards a miraculous experience tungod kay naaman ang atoang Dios kauban nato karong kabuntagon. Indeed, kabalo ko nga ang kaning pagkabanhaw ni Ginoong Hesus can only be experienced to those people nga nakailag yun sa Ginoo in a personal and more intimate nga pamaagi. Actually, kaning pagkabanhaw ni Ginoong Hesus will not be kanang fully experienced or wala gyud ni gahom sa usa ka tawo unless buhi pod nga naa kay personal experience, salvific experience with the Lord Jesus Christ. So matud pa nila no nga unless aduna kay close encounter to one person, it's quite difficult to really see or understand or makaila kaniya. No, I'm sure siguro sa tawhanon nga experience kasabot ana. There had been a lot of people nga ato ang nakita unya sa gawas pa lang or sa physical panlantaw pa lang, atuan na silang gijudge nga siguro kining tawhana ingon ani ingon ana. But unless we are able to get to know a person in a intimate and personal level, dito nato masapnan kung kinsa gyud di ay siya. So mo nang ato nang ginawali kanunay nga it's not enough to just know all of these things about the Lord Jesus Christ. Ang ato ang pag-ampo gyud nga ma-experience gyud nato og sa mga tawo sa atong palibot ang kaluwasan, ang personal and experience with the Lord Jesus Christ. So we praise and thank the Lord. Katong last Friday sa Good Friday reflection, I believe there were many people out of 97 nga niapil sa Good Friday reflection ang ato yung pag-ampo nga many of them, majority of them, if not all of them, were able to encounter the wonderful grace and mercy ug ang buhi nga si Ginoong Hesukristo. I remember usa ka experience nga na-enroll ko sa usa ka subject when I was in college, nga nadunggan ako nga ang amuang maestro kay usa ka terror nga maestro. Naka-experience na mo og na-enroll sa usa ka klase nga terror ang maestro. Prior to the class, I've heard of many things. No? Akong mga kauban, ingon na nga, pag-withdraw na lang ana nga klase, kay maglisod gyud ka ana, kay grabe gyud na ka-terror ang imuhang maestro. Yet, siguro, ako na lang yung gi-face ang kamatuoran, kay kung dili po ko mo enroll ato, madugay po ko sa akong pag-eskwela. But when the class started, I was able to experience personally kinsa ning tao nga gibrand nila nga usa ka terror. I realized that he was actually a very wonderful man. Usa ka tawo nga maalamon kaayo, usa ka tawo nga adunay integridad, which is why kung hagbong gyud ka, no? Mao nang tawag nila nga terror. But for me, when I looked at this man, he was actually a man of integrity. And then I realized even though ang amuang klase kay physics, madunggan nako siya og mga Bible verses nga manggawas sa iyang baba. And I realized that he was actually a Christian, no? A believer of the Lord Jesus Christ. Unya didto nako nakita nga kining tawhana
gibrand siya nga terror, pero maayo man di ay ni siya nga tawo, no? Which is why I always say nga usahay daghan kay ta og ginasulti kabahin sa usa ka tawo, but unless we are able to get to know the person, usahay biya pud sayop pud ang ato ang mga judgment, no? Prejudgment. When it comes to the Lord Jesus Christ, ang persona ni Ginoong Jesus throughout the church history has always been met with so many confusion. In fact, sugod pa sa early church, daghan na kaayo og debate kabahin sa personhood of the Lord Jesus Christ. And I know oftentimes kini nga mga debate is always in the level sa utok. Pero ang ato amang yung desire is, of course, to worship the Lord in spirit and in truth. Nga dili lang kahibaluta kang Ginoong Hesus, apan ma-experiensya pud nato ang iyahang ang matuod nga Ginoong Hesus nga gi-reveal sa Bible. Which is why it is always necessary for us to understand kinsa man gyud ni si Ginoong Hesukristo. This morning, we will be looking at this new mini-series, and I say, haumpod siya, kay since celebrate po ta og Resurrection Sunday, ang ato ang first series, gitawag nato, or the first preaching of the series we called Paghulma, haum siya sa pag-celebrate po nato sa adlaw nga pagkabanhaw. Kung naa ka mo'y Biblia, palihog ablihi sa Hebrehanon Kapitulo 2, 14 hangtod sa 18. Kay ato ang sabton karon nga nganong nahisama si Ginoong Hesus kanato, aron kita mahimo pong mahisama kaniya. Unsay implikasyon sa persona ni Ginoong Hesus nga matuod siya nga Dios ug matuod pud siya nga tawo, and what is that for us as we lead our lives isip mga Kristohanon nga daghan og mga giatubang nga mga pagsulay karong mga panahona. So, ang persona ni Hesukristo. And today we will be asking this question nga ngano man nga kinahanglan nga si Jesus mahimong hingpit nga tawo sa aron matuman niya ang atuang kaluwasan or sa pagtuman niya sa misyon nga kita mahimong maka-eksperyensya sa kaluwasan. And like what I've told you, throughout church history, there had been many debates, daghan kasi klaseng mga debate, kung kinsa man gyud kining the second person of the Trinity, that is the Lord Jesus Christ. As a result, daghan og klase-klase nga mga tawo nga nagsulti nga basin ingon ani si Ginoong Hesus. Napoy uban nga niingon nga basin pod og ingon ani. Usa ni ana kay ang grupo nga gitawag og docetismo, mga docetist. Ilahang pagtuo nga si Jesus nagpakita lamang nga tawo nga mura lang siya og apparition, dili gyud siya tawo, mura lang nga naay tawo, an illusion nga naglimod sa iyahang tinuod nga pagkatawo. He is fully God, pero mura lang siya illusion, dili gyud siya tawo, niuban sa mga disciples for 3 years, pero mura lang siya og illusion or apparition. This belief is very early, held by the Gnostics who believe nga ang flesh is evil and spirit is the only good, And gideklarar na siya sa ato ang mga early disciples nga dili na siya tinuod kabahin sa persona ni Ginoong Hesus. Another one, which is still very familiar up until now, naagyapon ning mga grupuhan ni, which is also very early sa church history, kay kining mga grupo nga nagtuo og Arianismo, mga Arians in the 4th century. Gitudlo nila, pinaagi sa ilang pangulo nga si Arius, nga ang anak nga si Ginoong Hesus usa lang ka binuhat. Dili siya walay katapusan, dili siya eternal, o dili siya susama sa amahan.
Kini gikondenar sa Konseho sa Nicea in the year 325 AD. And up until now, we still have certain groups nga nagtuo og ingon ani, sama sa Iglesia ni Cristo nga grupo ug ang Jehovah's Witnesses nga grupo, who believe nga dili gyud Ginoo si Ginoong Hesus, mura lang siya demigod. Nga kung sa mythology pa, Greek mythology, mura lang siya si Hercules or kinsa pamanang demigod. No, dili gyud most high God. And we realize nga kung dili di ay ta magkat-on sa ato ang history, we are doomed to repeat kung unsa man ang mga gibuhat na nga sayop kaniadto. Another big debate throughout church history about the person of the Lord Jesus Christ kay kining ginatawag nga mga Apollinarianismo. Dili ni siya led by Apolinario Mabini, pero naay usa ka pari nga ginganlan gihapon og Apolinario. Apan ang ilang pagtuo nga si Jesus adunay lawas nga tawo, apan usa ka Dios nun, ang iyang una-una lamang ang Dios divine, dili ang lawas nga naglimod sa usa ka hingpit nga tawhanong kinaiya. So in other words, the mind is divine but not the body. Mo na ang iyahang pagtuo. So mura lugar og 50% lang ang pagka-Dios ni Ginoong Hesus. Kining tanan usa ni gideklara ni siya o gikondenar ni siya sa ato ang mga early church fathers and early disciples to a point that they were able to put or nagsulat gyud sila usa ka pagtuo nga gitawag og the hypostatic union nga maoy usa ka sukaran or sukaranang Kristohanong doktrina nga nagsulti nga si Jesucristo usa ka persona, a hypostasis, usa ka persona nga adunay duha ka managlahing kinaiya or nature. One person, two natures, which is hingpit nga Dios ug hingpit pud nga tawo. Nahiusa nga walay kalibog, walay pagbag-o, walay pagkabahin o pagkabulag. Formal nga gisagop sa Council of Chalcedon kini nga pagtuo in the year 451 AD aron mapapas natong mga sayop nga pagtulun-an kabahin kang Ginoong Hesus. Kini nga doktrina nagsiguro nga si Jesus giila nga 100% Dios ug 100% pod nga tawo nga mahinungdanon kaayo alang sa iyahang papel isip manluluwas. I know that this is very theological kaayo in nature, but I wanted to begin with this. Kay mao man pud ni ang ginahisgutan gyud sa pulong sa Dios, labi na sa kapitulo 1 ug kapitulo 2 sa libro sa Hebrews, the book of Hebrews. And it is very necessary for us to understand this as well. Tungod kay ang pagkatawo ni Ginoong Hesus, which is the focus of our preaching series for this whole month, ato agyud dapat masabtan nga usa ka necessary nga nature nga gidugang ni Ginoong Hesus sa iyang kaugalingon aron makaplagan gayud ang hingpit nga kaluwasan nga tinuod gyud nga nag-antos si Ginoong Hesus didto sa cross, nga tinuod gyud nga siya namatay. Dili lang ilad-ilad ang iyahang pagkamatay, kundi tinuod gyud nga namatay si Ginoong Hesus ug tinuod pod siya nga nabanhaw. Kay kung dili tinuod ang iyahang kamatayon ug ang iyahang pagkabanhaw, dili pod tinuod ang imuhang kaluwasan ug ako ang kaluwasan. We have to be real or clear about this truth. Kining persona nga si Ginoong Hesus. And again, kabalupod ko, nga pwede kining tanan nga naalang sa utok nato. But unless kini nga kamatuuran mahimong tinuod sa atong kinabuhi, pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesus, wala pud ni kapuslanan. Kining head knowledge, wala pud ni siya'y kapuslanan.
So musulod kita karon dinhi sa pulong sa Dios in the book of Hebrews. Kay giklaro gyud sa book of Hebrews, especially in the first chapter, kung kinsa si Ginoong Jesus in terms of His divinity. Sa versikulo 6 sa libro sa mga Hebrehanon, Kapitulo 1, nagsulti ang magwawali sa book of Hebrews niining mga pulunga ug sa dihang ipadala na sa Dios ang iyang bugtong anak, dinhi sa kalibutan miingon siya, ang tanang mga anghel sa Dios kinahanglan musimba kaniya. Now this alone tells us kung ang pagka-Dios ni Ginoong Jesus, kay nga naman, bisan ang mga anghel, musimba man. Wala may lain nga gitawag ang Dios nga dapat simbahon, kundili ang Dios lamang, ang usa ka Dios, the one true God. Kay giingon man sa pulong sa Ginoo ka siya usa ka jealous God. Apan gisulti sa Dios nga dapat ang iyang anak nga si Ginoong Hesus dapat simbahon bisan sa mga anghel. Ikaduha, bersikulo 8. Gisulti po diha, apan ngadto sa iyang anak nagaingon siya, ang imong gingharian o Dios. This is God the Father who is saying to the Son nga ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Klaro again nga ang persona ni Ginoong Hesus kay siya gayud matuod nga Dios, dili siya usa ka hinimo lamang or 50% lamang nga Dios, kundili matuod gyud siya nga Dios nga ang amahan misulti kaniya o Dios ang imuhang gingharian kay mulungtad sa walay katapusan. Gidungagan paggayud kini sa magsusulat sa bersikulo 9 nga nag-ingon, nalipay ikaw sa mga buhat nga matarong, apan gikaligot-gutan mo ang mga buhat nga dautan. Busa gipili ka sa Dios nga imong Dios ug gihatagan ka og kalipay nga labaw pa kaysa gihatag niya sa imong mga kauban. Again, we see here of pagtawag kang Ginoong Jesus nga usa ka Dios, busa gipili sa Dios nga imong Dios. We see again ang pagkatinuod ug matuod ug hingpit nga Dios ni Ginoong Hesukristo nga maoy naghatag kanato og matuod pod og solid foundation when it comes to our faith in Him because He is truly God. Which is why the very first verse in chapter 2 tells us nga busa kinahanglan gayud nga tipigan og maayo ang mga kamatuoran nga atong nadungog aron dili kita mahisalaag. In the English nga version nig-ingon, for this reason we must pay closer attention to listen well to the Lord Jesus Christ or about what we have heard of the Lord Jesus Christ aron dili ta malingla sa mga sayop nga tinuhuan kabahin kaniya. That He is truly God. We better listen to that and we better listen to the words of the Lord. In the book of Hebrews, there are two great commands. Ang pinakauna gyud niini kay you better listen. Paminaw, give heed, tipigi. Ang ikaduha is draw closer, which will come in the next chapters, tungod sa pagkamatarong ug pagka almighty ni Ginoong Jesus. We are called to in confidence draw closer to the Lord Jesus Christ. Kung tinuod jud kini nga si Ginoong Jesus usa ka Dios and He knows everything, kabalo siya sa tanan, siguro ang angay natong pangutanon nga unsa pud kaha ang imuhang pag-apply or pagpakita kang Ginoong Jesus sa imong personal nga kinabuhi nga siya gayud ang Dios sa imuhang kinabuhi. Are you truly depending on the wisdom of the Lord Jesus Christ nga pinaagi sa iyahang pagka-omniscient
dili ka mahadlok ni mabalaka kung asa man padulong ang imuhang kinabuhi. Because indeed, si Ginoong Jesus is truly God. Apan, in the second chapter of the book of Hebrews, makita po nato nga gisulti sa magwawali sa Hebrehanon nga dili lang siya fully God, gisulti po diri sa bersikulo 9. Apan, kung bahin kang Jesus, nasayod kita nga sa mubong panahon, gihimo siya sa Dios nga ubos pa sa mga anghel. Ingon ang Hebrew writers, Jesus is so almighty that He is beyond the angels. Pero gihimo pod siya sa Dios nga ubos sa mga anghel, nga pinaagi sa grasya sa Dios, mamatay siya alang sa tanang mga tao. Ug karon gipasidunggan siya isip hari tungod sa iyang giantos nga kamatayon. On the first chapter, gipakita nga siya gayud hingpit nga Dios. Apan sa ikaduha pod nga chapter, gipakita pod nga siya nahimong ubos sa mga anghel, nahimong usa ka tawo, ug ang full humanity was on display pinaagi sa iyahang kamatayon, sa iyahang suffering on the cross. Gipakita dinhi ang duha ka nature of the Lord Jesus Christ. Fully God and fully human. Ug tungod kay tinuod nga tawo si Ginoong Hesus, ang iyang kamatayon sa cross is truly tinuod nga kamatayon. It's a human experience. His wounds, ang iyang mga samad didto sa Via Dolorosa, on the way to the cross, was truly a painful experience. Ang iyang mga kasakit, emosyonal, tungod kay gibetray siya sa iyang mga disciples were real. Every thirst, every hunger he experienced was real ug dili nato to malimod. Siguro usapod ni kapangutana, if Jesus is truly human, what comfort does it bring to you nga mabati pod di ay ni Ginoong Hesus or nabati pod ni Ginoong Hesus ang klase-klase nga mga kasakit nga ato apong gibati ni ining kalibutana. But karong kabuntagon, we will focus more on His humanity. Kay kabalo ko nga siguro klaro naman sa atoa nga Dios gayod si Ginoong Hesus, and there are so many implications sa pagka-Dios ni Ginoong Hesus. Apan, dili kaayo madiscuss nato, usahay malimtan nato ang iyahang pagka-fully human. Ug unsa man pud ni pasabot sa atuang pagtuo kaniya ug sa atuang pagsalig padulong sa kaluwasan kung si Ginoong Hesus tinuod gayud nga tawo. What does the humanity of the Lord Jesus Christ meant for you and me? He was shaped like us, matud pa. Gihulma siya nga sama kanato. Kung si Jesus tawo gayud, unsay pasabot ani para kanato. There we come, maabot ta sa bersikulo 14 onwards as we look to God's word this morning. Una, duha lang ka punto nga gusto natong diskasan or iwali karong kabuntagon. Una, kung si Ginoong Hesus tinuod gayud nga tawo sa iyahang kamatayon didto sa cross ug iyang pagkabanhaw, adunay maeksperiensyahan pod nato nga hingpit nga kadaugan batok sa gahom sa kamatayon. Ang pulong sa Dios sa bersikulo 14 nagsulti, ug tungod kay ang gitawag niya nga mga anak sa Dios nga mga tawo nga may lawas ug dugo, si Jesus mismo nagpakatawo usab aron ihalad ang iyang kaugalingon alang kanila, kay pinaagi sa iyang kamatayon mapildi niya si Satanas nga mao ang gigikanan sa kamatayon sa mga tawo. His victory over death, ang kadaugan ni Ginoong Hesus gikan sa kamatayon ug ultimately kapildihan usab ni Satanas ato ang mabatunan
tungod kay klaro man ug hingpit man ang pagkatawo ni Ginoong Hesus. Tungod kay siya tawo, again, tinuod gyud siya nga namatay. Ug imong lantawon kini sa Griego nga pinulungan, ang iyahang pagpildi ni Satanas nakaangkla na sa iyahang pagkatawo. Nga siya nahimong tawo, shaped into us. Didto pod nakaangkla ang iyahang pagpildi, pildi sa kamatayon o pagpildi ni Satanas. To destroy death is anchored upon the true humanity of the Lord Jesus Christ. Kabalo ko nga, when it comes to preaching the gospel, daghan man ta og gigikanan nga perspective. Some of us are thinking si Ginoong Hesus ni substitute kanato didto sa cross. Kita unta ang ilansang apan tungod sa grasya ug kaluoy ni Ginoong Hesus nahimong siya ang tuad didto imbis kita unta ang tuad didto. That is what we call the substitutionary theory. Substitution theory when it comes to the atonement of the Lord Jesus Christ. Naapoy uban nga sama pod sa gisulti sa Biblia nga gibayran ni Ginoong Hesus isip ransom. Nga kita nagapos, enslaved by sin and death, and didto sa cross nahimong ransom si Ginoong Hesus aron kita makagawas gikan sa slavery of sin and death. That is also truly biblical. The perspective of being a ransom si Ginoong Hesus is truly biblical. But in the early church, ang ilahang perspective dito sa paglansang ni Ginoong Hesus dito sa krus is one of victory, kadaugan, gikan ni Satanas ug sa iyahang mga sakop, kadaugan gikan sa kamatayon, kadaugan tungod kay si Ginoong Hesus gipildi naman niya ang trabaho ni Satanas ug si Satanas mismo. There's a song right now that is entitled Christus Victor. This is one of the perspective of the atonement nga matud pa ni Saint Athanasius nga ang main problem of sin dili lang kay ikaw nahimong guilty atubangan sa Dios nga makagagahom, but it is more on the corruption of everything. Tungod kay nisulod ang sala, ang tanan sa nature is getting corrupt. Nagka-degrade. Ang gahom ni Satanas is to kill, steal, and destroy. Not just our lives, but everything he touches. Kabalo ko nga, kining war that is going on in Israel is far more than just political in nature. Kabalo ko nga naay kamot diha si Satanas because that is his work, to kill, steal, and destroy. To destroy everything that he touches. Maunang nagkaguliyang takaron sa ato ang pagbayad sa krudo o sa gasolina because that is partly the work of Satan, to kill, steal, and destroy. But not only the world around us, ang corruption of sin comes also deep inside in our morality. Dili tinuod nga ang syudad nato karon nagkamaayo. When we look at our society right now, it is degrading in terms of our morality. Lahi na gyud ang kalibutan ug moagri ko ana sa atong mga katigulangan nga musulti sila nga kaniadto ingon ani karon ingon ani na ang kalibutan, moagri ko ana. Tungod sa trabaho ni Satanas, there is corruption going on in our lives, in the lives of all humanity. Ang trabaho ni Ginoong Hesus was to defeat the works of the enemy, to give us life, tagaan tag kinabuhi nga puno diha kang Ginoong Hesus, to ultimately defeat Satan and his cohorts
ug mao kana ang gihatag niya kanato didto sa cross. The Logos, the Lord Jesus Christ, the Word, He assumes a mortal body, shaped like us. Nisulod siya sa human history. Ug kini nga act of union between divine and human naa diha kang Ginoong Jesus. So He experienced death. And then He rose again for the purpose of destroying the power of the enemy, the power of death. Maunang niingon si Pablo, "O death, where is your sting?" Tungod sa kamatayon ni Ginoong Hesus ug sa iyang pagkabanhaw, nawad-an og poison ang kamatayon kay gipildi ng tanan ni Ginoong Hesukristo. As a result, matud pa, ang atong siguradong kadaugan diha kang Ginoong Hesukristo maghatag unta kanato og kagawasan pod gikan sa tanang mga kahadlok. Bersikulo 15 nagsulti nga sa maong mga pamaagi giluwas niya ang tanan nga naulipon sa kahadlok sa kamatayon sa tibuok nilang kinabuhi. Now we must understand, in the book of Hebrews, ang mga Kristohanon niining panahon na were severely persecuted. And then daghan kayong mga soldiers nga on the tip of the sword naa didto ang usa ka Kristohanon ug moingon motuo ka ni Ginoong Hesus or dili. Because of their fear of death, they would deny the Lord Jesus Christ. Ang book of Hebrews nagsulti, they were never a part of us because of their decision to deny the Lord Jesus Christ. Sa kadtong mga gatuon ni Ginoong Hesus nisulti, ayaw kamo kahadlok sa kamatayon tungod kay pildi na kini sa ato ang Dios ug manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Kabalo ko nga wala may ingon ani sa ato karon. We are thankful to the Lord nga walay ingon ani klase nga persecution dinhi sa Pilipinas. Pero kabalo ko nga bisag walay fear of our lives, fear of death, daghan kita nga mga klase-klase nga mga kahadlok, kabahin or nga moabot sa ato ang kinabuhi nga atong ginaampo nga Lord dili unta ni mahimong tinuod. Unsa may imong gikahadlukan? What is your greatest worry or fear in life? For some of us, probably failing in your career or in your studies. Ang uban, failure to provide for your family. In fact, some of you are in the midst of a fearful situation karong panahon na. Some of us are probably thinking, kapoy na, undang nako. Siguro, here in the Philippines, the closest to the Hebrew experience, the people in the book of Hebrews, are our brothers in the Muslim background or the Muslim background believers. They are the ones truly experiencing the fear, kahadlok sa ilang kinabuhi, tungod sa ilang pagtuo kang Isa Almasih, and every day they are experiencing persecution by even their own families tungod sa ilahang faith in the Lord Jesus Christ. Usahay kita hayahay ra kaayo ta. But what is your greatest fear? Matud pa nila, ang misophobia kuno is the fear of dirt. Buling. Hydrophobia is the fear of water. Nyclophobia is the fear of darkness. Acrophobia is the fear of high places. Kinsay mahadlok og kanang taas nga mga lugar, no? Acrophobia. Taxophobia is the fear of being buried alive. Taxophobia. Xenophobia is the fear of strangers. Mahadlok ka kay na mga strangers. Necrophobia is the fear of the dead. Claustrophobia is the fear of small confined places. No? Triskaidekaphobia is the fear of the number 13. Naday fear of number 13.
But unfortunately, daghan kay tag mga fears, klase-klase nga mga fears. But unless we have the fear of the Lord, ang tinuod nga kahadlok sa Ginoo, then we will never be free from our fears. The fear of death, worries, ug uban pa nato nga mga kahadlok. Matthew 10:28 tells us, "Fear not them who will kill the body, but are not able to kill the soul, but rather fear Him, fear God, or fear Him which is able to destroy both soul and body in hell." Daghan kay tag mga kahadlok, apan ang tinuod nato nga kahadlok kay dapat naa lamang kang sa Dios. And this is what the Lord Jesus Christ tried to help us see. Nga diha sa ato ang pagtahod, kahadlok, diha kang Ginoong Jesus. Sa atong pagsalig kaniya nga siya tinuod nga Dios ug tinuod pod nga tawo, ato ang maeksperiensya pod ang tinuod nga kagawasan gikan sa ato ang mga kahadlok. Matud pa sa usa ka general in the World War II, he said that courage is fear holding on 1 minute longer. Kabalo ko nga dili man gyud mawala ang ato ang mga kahadlok, pero ang tinuod nga courage is just holding on 1 minute longer. To not give in to your fears, tungod kay buhi man ang ato ang gialagaran nga si Ginoong Hesus na amang gyud, no? Tungod kay tawo ta, mabalaka ug mahadlok man gyud ta. But in the Lord Jesus Christ, we hold on 1 minute longer, and another minute longer, and another minute longer, because we know nga siya, He is our path to victory. That we will never face ang ato ang battles alone, na ang Dios kauban nato. We don't give up because our God cannot be defeated. Tungod sa tinuod o hingpit nga pagkatao ni Ginoong Hesus, ang ikaduha nga implikasyon niini, aduna po'y tinuod ug matuod nga pagpasiguli, pinaagi sa iyahang tinuod nga kamatayon. Again, because Jesus is truly human, aduna siya'y katungod to represent humanity, resulting to our release gikan sa pagkaulipon tungod sa ato ang mga klase-klase nga mga kahadlok. Ang pulong sa Dios sa bersikulo 7 nagsulti, mao kana nga kinahanglan nga magpakatawo si Ginoong Hesus, sama gayud sa iyang mga igsuon sa tanang pamaagi, aron mahimo siyang maluluy-on og kasaligan nga pangulong pari nga makahalad ngadto sa Dios, aron mapasaylo ang mga sala sa mga tawo. Tungod kay si Ginoong Hesus hingpit nga tawo, He also fulfilled the role of being the high priest, pangulong pari, nga maoy magpatunga sa mga makasasala nga tawo ug sa balaan nga Dios. Ug si Jesus lamang ang hingpit nga makafulfill ana nga role, because even the high priest in the Old Testament were sinners just like you and me. Maubitaw nga kining mga high priest kaniadto, pag musulod na sila sa presensya sa Dios didto sa templo in the Holy of Holies, na ana sila'y bagting dinhi sa ilang tiil, nga samtang maglakaw sila madungog sa mga pari nga naa sa gawas, nga uy buhi pa. Kay basin og naay sayop nga iyang buhaton didto sa Holy of Holies, makilatan siya sa pagkabalaan sa Dios ug mamatay diha dayon, ug birahon na lang dayon siya sa mga pari, kay namatay na tungod kay makasasala ang pangulong pari. But the Lord Jesus Christ, He is the pure high priest with no stain of sin on Him. He is truly human, yet wala siya'y sala. Ug pinaagi sa iyang pagpatunga kanato ug sa Amahan,
nagpakita pud siya sa iyang pagkamaluluyon that He is willing to carry our sins, to purify our sins, and to represent us. Niingon siya sa Amahan, nga kining mga nagtuo nako o Dios, ako na ang nagrepresentar niini. And the Lord, ang Dios, makita niya ang pagkabalaan ni Ginoong Hesus sa atuang kinabuhi because we are represented well by the Lord Jesus Christ. Ang pagkatao ni Ginoong Hesus assures us nga we will be represented well diha sa atubangan sa Dios, nga kung mutuo ug mosalig kita kang Ginoong Hesus, He will also be our great high priest nga tigpatunga kanato diha sa balaan nga Dios. One pastor said these words, and this is so amazing. The cradle of the cross are of little value without the resurrection, but the cradle plus the cross plus the resurrection equals pure salvation, pure reconciliation, gikan sa atuang nga makasasala didto sa Dios nga balaan. Tungod kay tao si Ginoong Hesus, tinuod iyang kamatayon. Tinuod nga iyang mga kasakit, namatay gyud si Ginoong Hesus, ug tinuod pod ang iyang pagkabanhaw, which is why our salvation ug ato ang pagpasiguli sa Dios is real because of the true humanity of the Lord Jesus Christ. He is shaped like us. And He assures us not only sa eternidad, kaluwasan sa eternidad, padulong sa eternidad, but bisan sa kaluwasan usab, gikan sa klase-klase nga mga temptasyon dinhi sa kalibutan. In verse 18 of chapter 2, siya mismo nakaagi sa mga pag-antos sa dihang gitintal siya, busa makatabang siya sa mga tao nga ginatintal usab. Ang atong pagpasiguli pinaagi kang Kristo, makatabang usab kanato sa ato ang panaw aron mahimo tang susama kaniya. I don't know kung unsay mga temptasyon nga giagian nato karong mga panahona. Probably the biggest temptation karon is kining oil price hike that is again coming karong Tuesday. Maunang kinahanglan magpa-full tank na ang kinahanglan nga magpa-full tank. And this has been resulta siya og klase-klase nga mga desperado pod nato nga binuhatan. Usahay, wala na diha sa pagsalig nga ang ato ang Dios kaya ta niya luwason sa bisan unsa man nga sitwasyon sa ato ang kinabuhi. Kay ang kaluwasan ni Ginoong Hesus dili lang man ngadto sa eternidad, bisan karon usab sa ato ang kinabuhi. Mga igsuon, ato aning hinumduman, Jesus was shaped like us so we can be shaped into Him. Ang pagkatawo ni Ginoong Hesus, gibuhat niya puno sa paghigugma. Wala siya napugos nga nahimo siyang susama kanato. Kay ang gusto sa ni Ginoong Hesus, mahulma pud kita, susama kaniya, pinaagi sa iyang sakripisyo, kamatayan, og sa iyang pagkabanhaw. Tungod kay Jesus truly died and He truly rose again, then our salvation is guaranteed. Sigurado kung mutuo ta kang Ginoong Hesus, because we will be represented well. Kabalupod ta that we will be victorious sa unsa man nga mga pagsulay ni ining kinabuhia o gikan sa ultimate enemy nato, which is sin and death, tungod kay gipildi o gibuntog na tanan ni Ginoong Hesus. Our help will come in times when we need it, tungod kay buhi si Ginoong Hesus. Tinuod siya nga buhi ug kauban siya nato karong panahon. Magampo ta mga igsuon. Salamat Ginoong Hesus. Kay tungod Lord sa imuhang hingpit nga pagpakatawo, kami pod Ginoo maka-eksperyensya pod sa hingpit nga kaluwasan. Lord, nagaampo ko nga kining tanan nga among nadunggan karon,
Dili lang kini magpabilin sa amo ang utok, kundili mahimo pud kining tinuod sa amo ang kasing-kasing. Nga pinaagi sa among pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Ug sa among pagkailang nga siya gayud hingpit nga Dios ug hingpit pud nga tawo. Amo apod nga matagamtaman ang kinabuhi nga puno while we are here on earth, ug kinabuhi nga walay katapusan usab. Lord, punami sa kasing-kasing nga puno sa pagpasalamat, kay gibuhat nimo ang tanan, ug kami Ginoo are merely recipient of your wonderful grace and of your wonderful love. Which is why we honor you today. Among giselebrar Ginoo nga ikaw buhi, kauban kanamo karon. And we are expecting miracles after miracles that will happen in our lives because you are our miraculous God. Salamat, Lord. Kanimo ang tanang dungog ug himaya sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Atong palakpakan ato ang Ginoo.